Mga puso, mga kabarangay, usahay ang mga kasakit nga to ang masinati sa to ang kinabuhi. Usahay mahuning mahimong pamaagi para dunay kabaguhan nga mahitabo dili lang kay sa atong kaugalingon kundi sa mga taong gusto na to nga dunay mahitabong kausaban, especially sa tuang pamilya, mga kabarangay. Ika nga nila, ang mga pains and sacrifices is sometimes redirection para mas mahimo nga maayo ang ato ang future, mga kapuso. Mo na nga kung ikaw karon naka-experience ka og mga kasakit sa kinabuhi, it doesn't mean nga mao lang yun na ang imuhang ma-experience right after, mga kapuso. Labi na kung atuan ning ubanan sa pag-ampo o hugot nga pagtuo, mga kabarangay, nga duna pay mahitabo nga maayo ini kaugma.